Madyong morning ni Judy, ako pagbako doon sa daanan. Ang buhok mo pagwakwak pero nalit ko mata, nalit ko bakod. Nami ko ang karon uplan. Sira nagpurtahan kay magawas tong bata. Mga mutinig sa Diyo. Yung kining ang kamuti 3 months na. Inahanglan na ako kuban. Kay basin og madaot na hinuon. Excited ko guys. Kay das mga niagi nakakita mig mga liki. Garabing ka naghang liki. Unja, but pa sa butog na liki. Naaining ko ako. Naaining kanang gilit dadto nga mga ugat nga na. Anda agang pasyon pod oh. Ning katay na hapit na mula bangbaw ning hangkaraban to man kabunga. Kinahanglan nig abono. Hamagat ng lubang day. Das linlin galuli-li dari kay na ako no mga pantat nagkitiw-kitiw sa sapa kay sapa pa dong na mauga. En kung gabdaghan na dinatag adinda na ni. Napay sapa nagkitiw-kitiw bet na ba dyan? Ados sa. Ha. Hama isa na. Muliuk tan awa ko njug muliuk ba guys. Hala. Hala. Sama na. Jaglinta na. Hala tapod. Ano lagi? Hala. Darating lang. Mga nang isda. Tigligbasan. Hala. Hagbo bitaw na balik. Hagbo na. Si Undoy ra atong suguon. Si Dukoy. Dukoy mo ani man sa Dukoy. Naalagi dagan ta ni kiti mo na. Hala. Atay para hala, kita aja ko na ito dagan na ito. Ano gato? Ano kan? Do ka mo. Pantat. Atay pakuang Dukoy na. Ana nang excite na. Mura ka jud na pura pag mangaon. Agamo ra man nang ka-excite nis kana magkuri-kuri ngana. Pag dira na lin kaya tarang ipakuhang Dukoy lin mga muti sa tao nang kuan sa tao nang hugna sa tutong adlaw kay. Matingning ato ang kamuti. Iabot nis pagkatrek arang magkear pagjigliki. Naghimo kag lubang. Sarapod. Ani pa yang lubang nga kawajan man. Ning kuan na day kana na aking tripod ba ning kuan ba kana ning tawag na ning gahi kay ning taay. Are kus una day kay magiingon ni sutswagit kadas ni agi. Na lagi kahay unod. Kani amang kamuti garabi magadining labungan dala kakita man lagi glunudas ni agi. Mo nga iko ang linlin panghagbasan dagi pang sunog ni ato patong kuanon dere ato patong halingan datug tiwas arong hinlo. Oh, lingi tanan sig nay kamang. Salamat day. Sige na day mangumkum na tay kay na para batay altas ng patag adlaw ron day pwede pa ta maglaag ang palis. Di upros mga inahan uy. Nabungag ko Guys, abot ta guys, mga muti ta guys, kuha ko. First time ang gunin na nga magtanom ko kamuti. Ang tinanom nga ako po yung unang kubkub. Aray ko. Kaya makapangubkub man ko des ni Agi, una nang kubkub po des ni Agi pero puti, pero di man to ang tinanom. Dahil ko nagpahuhagok pa. Tugay na to gabi Labad naganguni dyan. Kaya dugad dyan na tugjag ako ito ang katugo na dyan sa kukado. So samahan niyo ako guys sa aking pagpangubkub ngayong araw na ito. Malalaman natin ngayon kung meron ba akong makubkub. Ito na ang aking hinihintay na araw. Tawan tang lindin. Bong kuan rabanis lindin. First owner rabanis Pilipino. Say. Ay kabuang. First owner ni Pilipino. First owner. Hindi magto Tagalog tada ni. Ingon na iulis ila. Grabe yung amo ko. Walang hiya. Alam mo, grabe yung amo ko. Nagto-Tagalog, hindi naman marunong. Pagkahiya-hiya lang siya sa mundo. Gahi man noon ronday. Hindi laman nato kaksunlin. Aron natay kuuton sunod adlaw. Naapa mo unod pa mo kung na yun si nanay. Tanawa ragat Ha? Ano lupa ko? Tanawa. Dawa magkay lupang buang na noon. Dara Wala ra ko diha kay dapat hadarin ng liki day. Excited pukus ang kinabuhi dari. Bantay bitagwa. Ngubgob sa ami guys ha, da malalaman ni guys. Alam niyo guys kasi hindi ko rin alam. Hala. Kinawa ko day. Pagdughang na naman yung kuwabot. Uy, hala. Gamay man day pero kuha na naman day kining turok na ron natin madung agdud to. Na ning turok naman good. Pero before that, ang reels. Ingana na dito guys. backup cellphone. Reels. Kaya reels barud ba ya? Dami na idagdag sa cellphone.
Gamay man day, ramang luod. Ay, katay man ni day, di man ni kuan. Katay lagi. Ato lang man yung kuan kay mukuan na magudi guys tungod kay turok si Ja. Mukuan na ni si Ja. Mo ay kan wa na pala may mulagat na. Lagat na na. Di man ni katay man day ni, di man day ni punuan. Ha magpunuan da ni. Puti lagi na. Katay man gyapon ni. Puti lagi na te. Sagol-sagol na sining kamutihan ni bisa kaning nanay gi. Kare dia. Isa ka dito isa. Ano ba day? Katay man gyapon gamay man. Bisa rin kung gamay pa. Balikan pa naman itong mga sunod tuig. Kahit man. Kaya magpunuan dali day. Di naman ito matudan. Muna? Di ba? Unod. Parang na naman din ha. Tulin ta. Abdan tanig alas 12. Diyan talang di ka pananim. Okay. Manglugit ako dito guys. Naya amang mais. Gamay na nabilin. Kaya sanggi ng linlin. Kaya mangi. Kuan. Ha! Diapod guys, makita na po ko. Dako ni oh. Gamay gyapon, katay magud ni. Ha. Gamay kay katay man. Okay. Para mo tong init sa day. Dahon giga kung ginawa. Ugmay magulod din. Ha? Ugmay. Para sa og. Oh, dadi naman to kaksun. Isa na rin. Dari guys. Nakakuha ni Mako. Ato yung sundin. Ay, kani guys, kay sigurado na dining unod. Pero gamay lagi, oy. Awara ko na yung Mako man. Ang nagana ra ba jud ti? Daghan na lagi unod, pero gamay. Dagpadugay-dugay yon abok-bokon eh. Bukon lagi. Dagjad na. Nga na pagang apelidos kamuti. Na, kani lagi imong mga kaliwat din. Lagi, saan man jud ni. Na, nabali naman imong lubang. Sa pa imong lubang, uy. Dang way sundang ka. Hindi kayo sundang. Pero nagpadakas, imong ba nagsundang? Ano nagpada? Naman yun na Ang sa. nagana jud kamuti at problema ti padung na pud ni bukbukon. Hindi pa siguro po dahil. Mga abot ko siguro mga 1 month. Bukbukon, agoy. Agay. Ay. Ara magagmadalin. Weird mo kunin. Pero nakasamad-samad naman. Yeah. Isi, sorry. Adung na bukbukon. Mawara siguro na idang inundan dahil. Init na nang jud, bantay ka na. Nabantukan man eh. Init na lagi. Anong laro tundi, tungit ko. Bantay ka na lagi nisuso orang. Oo, dahil ang gamada naman jud na kaadyo. Sabit ng pag... Gahi man. Guys, oh. Gahi man. Gamay. Ganda na. Gamay na. Pero makaano dyan dun eh. Ha? Kakuha nagmanglimasay. Arang bisiyas manglimasay. Wadig kaantos ng limas jud. Wait, kasunhan ay motor ha. Look, there's a car. There's a car. Wow. Yeah. Look at Tita. Look at Tita. There's a fish, Tita. Let me see the fish, Tita. Wow. Wow. What's that? Tilapia manalin. Ha? Tilapia. Wow! Wow! Ano pala ka tayo? Wow! There's a fish! Wow! Are you happy now? Happy? Happy? Na-thank you tita kasi sa kag pangisda. Kaya mo tita ko gihan ng libas ng isda. Pag-kuha na nila karang mga anak. Ganang dagkan ate. Ginahadyan oh. Wow! Look at the fish! Wow! Look! Wow! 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 Okay, nalingaw sa isda. Let's go, let's go! We bring the fish inside. Let's go. Let's go.
Look at the fish. Oh, look at the fish. Dali, let's bring the fish inside. Dali. Dali. Oh. Yan na, abot na mi guys. Rambaga aglang pasunan. Oy, hilo naman talaga ni Agi. Giuwan ng kumukanda sa kusang hadlok mo kumadto. Aram ang labog nga, tandaan talagahang dijabas. Huwag na. Na! Wajud nakita ko, agkuan. Mga tanim. Wala dyan nakita. Grabe na dyan law ma. Na, mahagla ko musuot. Kaguwang na. Buhi pa baka to.